Na ako diri sa Brokenshire. Kung pagkatako nimo makita nimo nga video, unta na ma-appreciate nimo kung ibuhat sa imo ha. May buntag padulong ko sa Brokenshire kay tuon ako akong baby dito na naapas sa Nico. Partial bill. Na ako diri sa Brokenshire. Di paningkamot ko dira. 7 days na kasanik ko. Paningkamot kay yung papa naningkamot in taon makagawas ka dira. Kung pagkatako nimo makita nimo nga video, unta na ma-appreciate nimo kung ibuhat sa imo ha. Be, mo biyahe na pud ko kay para sa imong gatas. So, nay nag-donate sa imo ha. Salamat sa kay ma'am no. Ato na to niya hapon para makainom ka diya o gatas kay imong mama is kulang sa gatas. So, mo biyahe ta. Nagpalit kog ice box para sa imong milk. Uli sa ta kay maniud to. So nag-decide ni sayang mama nga mugawas siya. No, ang bibi ibilin kay kung mag-stay pa mi dito is magdako ang bill sa kong partner tapos napay bill sa muhabi. So nag-decide kasi mo mama mugawas tapos bisitahon na lang kanamo dito Jara. Ano sa imong iingon sa imong baby brother nga sa hospital? Dali na. Sige. Dapat magawas ka. Magawas na si baby brother. Ayun na si Pinsa. Pinsa man na siya si mama. So every 2 hours ingan nila kadagan ang ma-produce akong partner. So kailangan pa na ako og extra na milk. So napait ko ibutangan ako og ice tapos kuha ta tong nag-donate sa tuwa, kuha na to tong milk. Anak ko diri sa Victoria. Kay diri mi makita ni Ma'am Naril katong mag-donate og milk. Salamat kay Ma'am. Hindi mi makaila ni Ma'am Naril pero i-comment lang siya sa ko sa Facebook. So pabutol na ako siya kay mo man yang ingon diri mi mag-abot sa Victoria. Kay Lord daghan jud kwan milk si Ma'am. Thank you so much Ma'am. Baby Kaiser is nana kay milk. Mahatag na nato ang milk. So paningkamot ya be kay mong papa maningkamot nga makauli na jud ka sa balay. Uli na ta kay kaulanon ng langit. Kay manihapon na pud ta. Ugma na pod. Daghang salamat.